Ligo, may mga bike. Agian, be. Agira ko! Be! Bro, aja ni sipok, oy. Gani, suya di ka, Kim. Suya, kahina na magpadagan. Kakusog na to, oh. Suya to ba? Sus, mortoy kusog sa inyo. Hinay, rawan to sa kuha. Ako na, ako'y balik sa una. Absent tanan ba't si Lorwa? Wow, amazing! Wow, amazing! Lagi, kaayan ako to gukdon sa ipok ba? Magdagan ra ko. Kahina, ito musikat. But mo. Tawagan mo si Pok, ah. Pok, alin sa Pok? Sa mandot. Bahala naman, ingon ni Kevin, magdagan na siya. Lagi, hagit di ko. Ali! Kevin, bahala na mo. Sige, ala. Kwarto, taman sa nagkawal ko ka. Sige. Aw na to na. Mo kaisog na kusog baka mo sikad. Tingala lagi makapas lagi. Sige, okay, put 3 ah. 1, 2, 3. Bulog sikat po! Pok, bailo, Pok, bailo! Keb, unsa na Keb? Agit-agit ba? Sakit na lang tiyan. Busog bintig ko dyan. Keb, hinay ko mo bike, Keb na. De, kambyo tabi. Ako'y bike, ikaw'y dagan. Tingala, bitaw makaapas ka. Kaya nagdiya ba? Sige, tanawan na. Kung kusog ba ka mo bike? Bot ni mo, Keb. Diba? Oh, on. Sige. Yung tagam. Pantay bitaw plaster na. Awat ah. Bot, ipirot. Dali, kay mag-racing na may. Sige, mag-ipapag ko. 1, 2. Impas dito taray. Bat, nangulan, Dred. Go! Lukod na! Keb, daog na, Keb! Huwag mo na i-break, Pop! Oh no! Yati ko makuha na i-break, Pop! Na, tanawa ra. Kibe! Bida ni bata. Nalabo na noon. Na, kaluoy sa bike.